Hi guys, it's me, Fanelet. Laing video na punta karon mga guys. Karon mga guys, mapalit ditag prutas dito sa junction mga guys. Ha? Junction ba ka to? Basta mga guys, mao na to mapalit og prutas mga guys. Mga guys, nada ko nakita diri mga bata mga guys nga dula-dula og lato-lato. Dagway pa lang daan mga guys, hilig na kay lato-lato. Syempre mga guys, nagpakita dayon sila sa ilang talent mga guys sa pagdula og lato-lato. Wala ko yawa. Yung N. N. Petrix! Sabi nga. Oh no! Ayaw, di ma. Hi, pastilan makalingaw pud mga bataa mga guys. Okay mga guys, proceed ta sa atong biyahe mga guys padong dito sa Crossway. Syempre mga guys, di na to kalimtan, magamping gyapon ta hinahinay sa atong pag-drive. Bahalag hinay mga guys, basta safety ta mo abot dito. Pag-abot din ako diri sa unahan mga guys, napoy nagdulag lato-lato. Hay, bisag asa na lang yung lato-lato mga guys. Oy. No, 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 no. Pag niaging Sabado mga guys, ang lato-lato niabot na sa akong damgo. Naunsa naman ni mga guys. Okay mga guys, niabot na ta diri dapita mga guys. Muapit sa ko diri mga guys kay moinom ko og buko. Kay bawo pa mo mga guys nga lamian kay ilahang mga buko diri. Dili ra di ay buko ilang baligya diri, nasa sila turon, saging ug uban pa. So dito ko sa unahan mo palit mga guys kay naay gwapa kay didto. Bahalag buko ra kong paliton mga guys, unya ang akong pares makakita lang niya. Bisag makakita lang ko niya mga guys, busog naman ko. Mao day ni siya mga guys, ang gwapa kaayo. Tanawa ra gud iyang kagwapa mga guys. Makakita lagi nako niya mga guys, murag dili nako ganahan mamilok. Mao day mga guys, daghan kay mga laki mo palit og buko diri kay naa ni siya. Hay, pastilan gid ning mga laki mga guys. Ngana man gid ang mga laki mga guys, ug asa tong bai adto man gid ng mga laki. Murag iro ba ngana mo gud na. Diri dapita di ay mga guys, makita na ninyo ang nawong gid sa bai mga guys. Tanawa lang gud na ninyo mga guys, gwapa kaayo. Puti pa gid siya mga guys. Hi, sige lang mga guys, tama na tatanaw diri mga guys. Paghatag day niya sa buko mga guys, syempre giinom na ko dayon mga guys. Ay, pastilan, grabe gid kalami sa ilahang buko mga guys. So unsa pa man yung gipaabot mga guys, bisita na mo diri. Mao dinhi ang pangalan sa ilahang tindahan mga guys. Laika Aliyah Bukuhan Store mga guys. Na sila'y saging diri mga guys, turon no pinaypay. Okay mga guys, pag human din ako ginom sa buko mga guys, nidiretso na ko dito sa prutasan. Ang prutasan day mga guys, ug ang isdaan gatapad ra. Pagabot na ko diri mga guys, hastang gwapaha man day puding na maligya sa prutas mga guys. Nagkatag-katag lagi ang mga gwapa ron mga guys. Ay, mao day mga guys nga nagkalatagaw ang mga laki ron mga guys. Ang gipalit din ako ron mga guys, avocado, apple, ug kuan bitaw, mangga bitaw mga guys. Mao din ang tindira diri mga guys nga hastang gwapaha pod. Ang iyang mga baligya nga mga gwapa kay nga prutas mga guys, liwat pod niya. So mao na to mga guys, diri ra tama na akong video. Daghang salamat sa pag-support sa akong Facebook page mga guys. Bye-bye.